Panalangin, alang sa pagpalig-on o pagpalambo sa pagtuo. Daghang salamat Ginoo sa grasya sa matagtak na ug matag-adlaw. Aghihatagan mo kami ning kinabuhi. Salamat usab sa pamilya ug sa tanang taong mga nagmahal ug akong gimahal nga nakahatag sa ako og kalipay ug nahimong mas mabulukon pa ning pagpuyo. Lakip na ang mga grasya sa pagpanarbaho nga nakatabang sa among mga panginahanglan sa matag adlaw. Ug uban pa, Ginoo, pasaylua ako sa mga panahong nagpalayo ako kanimo, sa hunaw-hunaw sa akong kasing-kasing, sa higayong gipalabi ko ang paglantaw sa uban, pagsalig sa akong kaugalingon, ug wala paghatag og oras alang sa pag-ampo ug paghatag og tungog kanimo. Pasayloaw sab ako sa panahong bisan sa kadaugan o kapakyasan, ikaw akong gikalimtan. Tabangi ako nga mapalig-on ug mapalambo pa ang akong pagsalig ug pagtuo kanimo, Ginoo. Nga mahinumduman ko kanunay ang tanang kaayo nga nagagikan kanimo. Salamat sa mga higayon nga imo akong gipaamgo, sa pagpukaw kanako aron mahigmata ako sa mga kamatuoran. Salamat sa imong pagsalig usab kanako nga mabuhat ko ang angay ning gihatag mong kinabuhi, ning gihatag mong mga takna. Balihog uban ni ako kanunay sa akong mga panaw, sa tanan kong makahimamat ug sa tanan kong mga buluhaton. Hatagi ako kalampusan, Ginoo, nga mabuhat ko kining tanan. Ug sa tanang takna, Ginoo, hinaot, hayagan mo ako aron masubay ko kanunay ang tamang dalan, alang sa imong dungog ug himaya. Amen.